Maghiusa kita. Pagsimba. Pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paulines o GMA Regional TV. Bulahang adlaw nga Domingo mga igsoon ko ni Kristo. Kining ikakauhaag siyam nga Domingo sulod sa tuig, gitawag nato og Domingo sa Misyon sa Tibuok Kalibutan o World Mission Sunday. Pinaagi sa bunyag kitang tanan nakaambit sa misyon sa pagpakailap sa Ebanghelyo ngadto sa Tibuok Kalibutan. Nining Santos nga Eucharistia atong iampo ang tanang mga misyonero sa simbahan. Ato sab ihalad ang mga misa pasalamat uban ni ini mga nagkalain-lain nga mga katuyuan nga gipadala sa atong mga igsoon. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginesucristo ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo manaaka ninyo. Mga kaigsoonan, atong gisaulog karong Dominguha ang 29th Sunday in Ordinary Time. Guna sa tanan atong pasalamatan ng Ginoo sa tanang grasya nga atong nadawat gikan niya bisan tuod nga naata sa pandemya. Apan nakaibaw tanga daghan kaayo ang grasya nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Mao na nga maunay una natong buhaton sa atong Santos nga misa. Ang Santos nga misa mao ra bay pinakalabaw sa tanang paagi sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Ugi ngon usab ang misa mao'y pinakalabaw sa tanang pagampo ngadto sa Ginoo. Mao na nga atong ipadangat atong tagsa-tagsa nga katuyuan ngadto sa Ginoo. Iapil ang atong mga ang gibasa sa sinugdanan sa atong Santos nga misa. Labaw sa tanan atong pangayoon nga unta maayo na ang kalibutan sa COVID-19 aron makabalik na ta sa atong normal nga kinabuhi. Karon mga kaigsoonan, maginulsol kita sa atong mga sala. Sa Dios nga makagagawm sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako o yamot sa una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton kay akong sala busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunay kay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo Ginoong atong Dios.
Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom og walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom og lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron magalagad kami kanimo nga malipayon. Og tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Isaias. Mao kini ang giingon sa Ginoo kang Siro nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari. Pag-abli sa mga ganghaan ug dili na kini sirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel nga akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog, bisan pag wala ka makaila kanako. Ako, mao ang Ginoo, wala na ilain. Walay Diyos gawas kanako. Gilig-on ko ikaw, bisan pag wala ka makaila kanako. Aron ang katawhan, sukad sa silakan, hangtod sa kasadpan, masayod nga walay laing gawas kanako. Ako, mao ang Ginoo, o wala nay lain. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Awiti ang Ginoo sa kabagong awit, awiti ang Ginoo. Kamong tanan nga kayutaan, isang yaw ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo ugangay gayod nga daigon, makataha siya labaw sa tanang mga Diyos. Kayang tanang mga Diyos sa kanasuran kawang, apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya o pagdaig. Hatagi ang Ginoog himaya angay sa iyang ngalan. Pagdalag mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Tagaig himaya ug lungog
simbahang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Pangurog kamo sayang katubangan kamong tanang kayutaan. Ingna diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Nagamando siya nga matarong sa katawhan. Tagaig himaya ug dungog ang Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo. Alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay nagampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pagampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma, ingon man ang inyong ligong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios na higugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayod. Nasayod kamo, giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo.
Ang mga Pariseo nanlakaw o naglaraw sa pagbitik kang Isus, pinaagig mga pangutana. Unya, gipadala nila ngadto kang Isus ang pipila sa ilang mga tinunan ug pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo, mingon sila, nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao sa walay pagpanumbaling sa ginuuna sa mga tao kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa, sultihi kami kun unsa ang imong hunauna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad o buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang laraw, busa miingon siya, mga tigpakaron ingnon, nganong inyo man gayod akong bitkon, pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. O gipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila, kinsa mang naong ug ngalan kining nakulit dinhi? Sa emperador mitubag sila. Busa si Jesus mingon kanila, kun mao kana ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigun ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan, kumusta mamudiha sa inyong panimalay? Kaibaw ko nga, daghan ninyo karon ang nitambong sa atong santos nga misa kay dili pa man tatanan makaadto sa simbahan. Mauna nga, daghan nato ang naarata sa atong panimalay o siguro nangita mo kung unsa ang inyong tambungan nga misa karong Dominguha. Atong gisaulog ang 29 Sunday in Ordinary Time. O nakaibaw ko nga daghan ninyo usab mga masakiton. No? Siguro naamo sa inyong panimalay, ang uban ninyo naa sa tambalanan, apan karon bulahan kayo ta kay nagsaulog ta ni ining santos nga misa. Ilabi na kamo, bulahan kayo mo kay makadawat mo sa grasya, sa Ginoo, pinaagi sa atong pagsaulog santos nga misa. Nga ingon pa nako sa sinugdanan sa atong kasaulugan karon nga misa maugyoy pinakalabaw sa tanang paagi sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo ug ingon usab pinakataas nga paagi sa pagampo ngadto sa Ginoo. Atong igiampo ang tanang mga masakiton, no? After all, kining atong misa first and foremost alam gyud ni sa mga masakiton. Karong panahon na ra ni kita nga dili masakiton ang tambong sa santos nga misa sa TV, no? Kay mo usab sa atong simbahan nga maoy advice sa atong gobyerno. Apan mga kaigsunan, kining atong gibuhat actually pagpakita kini sa pag-amuma o sa paghigugma sa atong simbahan sa matag usa ka nato, ilabi na sa mga masakiton. Ingon ana kadako ang paghigugma sa atong simbahan. I hope mabati gyud ninyo ang paghigugma sa atong simbahan. Apan ang paghigugma ug ang pag-amuma sa simbahan dili lang na sa espirituanon nga butang, no? Dili lang sa atong spiritual life, kundili sa kinatibukan sa atong pagkatao, mga kaigsuonan. Gani atong simbahan kun naa gani paagi, atong simbahan na ay kana bang higayon, no? Muhatag yun, hinabang kanato, no? Dili lang spiritual nga hinabang, kundili bisan mga material nga hinabang. No, mao na nga kung wa mo masayon, no? Atong simbahan buadto magyud na sa lain-laing dapit sa kalibutan aron nga makahatag og hinabang sa mga nanginahanglan, ilabi na ngadto sa mga gigutom ug usab ngadto sa mga masakiton. Bisan din ni sa tua sa Pilipinas ang atong simbahan active kayo, no? Ilabi na karong panahon sa pandemya, o daghan kayo ang mga gibuhat nga mga activities sa atong simbahan. Unya, daghan usab ang mga tabang nga gipanghatag sa atong simbahan, no? Ilabi na ngadto sa mga wala gyud, no? Katong wala gyud makaon karong panahon na tungod sa pandemic. Unya, ang atong simbahan usab, no?
nakigyayong sa atong gobyerno aron nga masulbad kini problema nato sa pandemya, no? So nakita nato nga simbahan dili kaaway sa gobyerno. Dili sama sa gisulti sa uban, no? Nga ang simbahan kaaway sa atong gobyerno, no? Kita sa atong simbahan dili gyud ta musulti ni ana kay kita nagbuhat o alang sa katawhan nga mausab ang katawhan nga gialagaran sa atong gobyerno, no? Siguro nakadungog mo sa giingon nila the separation of the church and the state, no? Kanunay makadungog ta na mga kaigsoonan ug ang ilang basis, no, sa ilang pagsulti ni ana way lain kun dili ang atong nadungog nga atong ebanghelyo karong dominggoha, no? Ang ingon sa atong Ginoo sa atong ebanghelyo nga atong nadungog mga kaigsoonan, kumao ka na ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Kay gibitik matong Jesu Kristo sa mga Hudiyo, no? Kung unsa bagyod ang angay nga buhaton, kung kinanglan bagyod nga muhatag og buhis, no? Mao to gipangayo niya katong kwarta og ipakita ngadto kanila, nya nakita nila dito ang naong, no, sa emperador, kay nangutana man si Jesus, kinsay nakita ninyo diha sa kwarta, no, ang emperador. Mao to ingon ni Kristo sa in English pa, give to Caesar what belongs to Caesar and give to God what belongs to God. O ingon pa nako, mao ni kanunay basihan sa mga tao nga musulti nga ang simbahan dili angay nga mangilabot, no, sa gobyerno, di angay nga mangilabot sa ubang mga aspeto sa kinabuhi sa tao, sa spiritual gyud sila nga side sa tao kinahanglan. Mga kaigsoonan, dili na sakto. O kay kung muhisgot taog tao ang iyang kinatibukan, dili ang iyang ang spiritual life, o dili sa demo ma-separate ang iyang spiritual life ngadto sa iyang economic life, ngadto sa iyang moral life, ngadto sa iyang political life, no? Mao na nga ang pagpangalagad unta sa gobyerno alang usab sa kinatibukan sa tao, kay mao usab ang tumong sa atong simbahan nga siya nagalagad sa kinatibukan sa tao. Apan sa atong ebanghelyo karon mga kaigsoonan, di pa hinumdumanta sa atong Ginoo Kristo nga kun galing na ay gitawag na to conflict, no, between our responsibilities towards God and our responsibilities towards the society, towards the government. What should take priority should be our responsibilities towards God, no? Ang Ginoo labaw sa gobyerno. Ang Ginoo maoy naghimo sa kalibutan. Ang Ginoo labaw sa tanan dinhi sa kalibutan. Muna nga ang una sa tanan gikinanglan atong buhaton, ang atong mga katungdanan, no, ngadto sa Ginoo. O, mao na ingon nila nga isip mga Katoliko, isip mga Kristiyano, we have to remember that first and foremost we are Catholics and as Christians. Ikaduha, we are Filipinos. Ikatulo, katong atong mga opinyon sa kinabuhi. Ugo sa uban pang kahimtang nato sa atong kinabuhi, no? In that particular order, my dear brothers and sisters, that's why kung naay conflict sa atong kinabuhi, ang una-una nato una sa tanan mao ang Ginoo. Ug kun mao kana ang murabag guide sa atong kinabuhi, dili gyud magka problema actually, no, sa atong pagka-Filipino, sa atong responsibilities towards our government, towards other organizations in this world. We would not be encountering difficulties in our responsibilities, even in our family, no? Kung una-una sa tanan, mao ang Ginoo. O ang pulong sa Dios, mao'y mugiya sa atong kinabuhi. Wala, mga kaigsoonan, nga kinanglan ato gining pamalandungan, no? Kinanglan nga atong buhaton, atong kadungdanan nga to sa atong simbahan sa Dios, ug usab atong buhaton, atong kadungdanan sa atong gobyerno ug sa kalibutan. Ug gikinanglan ipakita gyud na nato sa buhat, no? Sama pananglit karong Domingo ha, gipahinumdumanta sa atong contribution sa simbahan, kaya atong magisaulog ang World Mission Sunday, no? Mag-isipot ganit tag World Mission Sunday, wala lang ni nagpahibaw na itong kinanglan mo hatag taong kwarta, no? Karong panahon na raba, lisod yun ang kwarta tungkol sa pandemya, no?
na ay laing contribution nga mabuhat ta, no? Kanang iampo nato atong mga misyonero, iampo nato ang atong simbahan, iampo nato katong mga nanginahanglan, no? Unya magpakita tog maayong paniginan ngadto sa uban. That those are the things that we are really doing as our contribution to the church, especially to the missionary activities of our church. So, naagyo tayong mabuhat, naagyo tayong makontribute sa atong simbahan, mga kaigsoonan. Sama usab, na kita, gikinanglan, mubayad sa atong buwis, no? Diya sa atong gobyerno. Kinanglan, nga musunod ta sa mga health protocols, no? Nga gihatag sa atong gobyerno, karong panahon sa pandemya, no? So, sa ato pa, ang usa ka maayong Kristiyano, ang usa ka maayong Katoliko, o sa usab, kamaayong tagilungsod. Oh? A good Christian, a good Catholic is also a good citizen of a country. Oh? So, sa atong pamalandong katapusan, mo, ang ingon ako kaganiha, kinanglan ang Ginoo maoy labaw sa tanan. Oh? Nakainumdom ko na ay usa ka tao nga hilabian ang iyang pagka-idol ni Mahatma Gandhi. Oh. Pero ang ingon niya, to Mahatma Gandhi, I will bow, but to God, I will kneel. Ang ingon sa maong tao. Usab, siguro, familiar mo ni St. Thomas More, nga mao ang patron saint sa mga abogado, no? Ang naitabo sa iyang kinabuhi. Siya usa ka chancellor dito sa gobyerno sa England. Ang hari kaniadto mao si Henry VIII. Unya kini si Henry VIII wala naman nay gugma sa iyang asawa, gusto niya nga ianal ang iyang marriage. Mao to niadto siya dito sa Vatikano aron muhangyo sa Santo Papa nga i-proclaim nga null and void ang iyang marriage ngadto sa iyang asawa. Pero nakita man sa Santo Papa nga wala gyud rason. Moto gididaan siya sa Santo Papa. Ang gihimo niya, niuli siya dito sa ila sa England. O ang tanang mga opisyalis sa iyang gobyerno, iyang gipapirma nga to sa document nga ni-agree sila nga iyang buwagan ang iyang asawa o magminyo siya og lain. O, apan si Thomas More, nga mao iyang chancellor, o, ingnon lang nato sa itong panahon karon secretary sa presidente or secretary sa state, no? Wala siya ni pirma. O sa dihang patyon na siya tungod sa wa niya pagpirma dito sa document, ingon niya, I will die as a faithful servant of the King, but God first. In other words, he was first a faithful servant of God before a faithful servant of the King. Muna, mga kaigsoonan, I hope na kitang tanan, maimuog yun tang mga faithful servants of the Lord before we become faithful servants of anything and anywhere in this world. Amen. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios, ang amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuwa kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa kahayag gikan sa kahayag, gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, gikan sa tanang mga tao o galang luwasan, mikanaog gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga walay, nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw, nabanaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya, mayayaon, aron matubong sa mga buhi o sa mga minatay. Ang aging harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo o maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan o sa anak. Dungan sa amahan o sa anak, gisimba siya o himaya, o misulti pinagi sa propeta.
Nagatuo kami sa usa ka santos ko o apostoliko nga simbahan. Ila kami sa usa ka bunyak alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga pinatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Amahan nga naghatag at tawag ka nato sa pag-ambit sa misyon ni Kristo diha sa pagmugna sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan. Samantag pamuyo kita muingon, Ginoo moabot unta ang imong gingharian. Ginoo moabot unta ang imong gingharian. Nga musidlak unta diha sa simbahan sa tibuok kalibutan, ang katahum sa dagway sa gingharian sa Diyos, pinaagi sa makanunayong pagpuyo sa Ebanghelyo, aron makabig ang tanang mga tawo ngadto sa pagtuo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga igsuon nga nagmisyon sa lain-laing bahin sa kalibutan, magpabilin unta nga magmadasigon sa pagpakaylap sa maayong balita, bisan taliwala sa kalisod ug pagpanglutos, magampo kita sa Ginoo. Nga sa ilang pagdawat sa responsibilidad isip alagad sa katawhan, ang mga lideres sa atong gobyerno muhatag usab unta sa husto kung unsay angay sa Diyos ug sa iyang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga biktima sa gubat, inhustisya, pagpanglutos, pandemya tungod niining COVID-19 ug uban pang katalagman sa kalibutan, hupayon unta sila sa grasya sa Diyos ug sa atong pagpakabana kanila, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Diyos, Chufilo Kamumut Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga igsuon nga mitaliwan na sa laing kinabuhi, makalabang na ngadto sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Mga liupo kita karon sa makagagahong nga Amahan, nga unta masumpo na ang sakit nga dala sa COVID-19. Horacio Empirata. O Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nanghita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyupo sab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampu mo kami. San Rafael Arcangel, iampu mo kami. San Roque, iampu mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampu mo kami. San Pedro Kalungsod, iampu mo kami. Mahigugmaong Amahan, sa imong mga kamot
among itugyan ang panginahanglan sa imong katawhan. Upaya kami sa imong espiritu diha sa among pagsunod kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo dawaton sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alam sa pagkaay patimaya sa iyang ngalan ug alam usab sa kamuslanan sa tibuok niya nga santos nga simbahan. O Ginoong Dios, kamhanan nga walay ingon ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo. Ug maghatag ka namo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug mataas. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama ka namo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy naguli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ugbusa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Oh,
Santos, gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, ug mihatag nini nga to sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga muatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose among upan ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amoy ko nga daigon o amoy ko nga imayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dunggog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampong kita sa Amahan o atong gamito ng mga pulong at itudlo ka nato sa atong Ginoong Kristo. Umabot ka na
kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok. Samta nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang imong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Peace be with you. Peace, peace to one. Kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay ang kalawat kanimo, ang panipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man tika madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo.
ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan nining sakramento. O Gimoo nga kining among pagsaulog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton, langitnong amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo imong anak, nga buhi o hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga mothers and daughters of St. Paul, mapasalamaton sa atong mga sponsors o benefactors o sa tanan nga ning tabang sa pagpahigayon aron atong mahatod diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, pinagi sa telebisyon o YouTube ang Santos nga Eucharistia. Salamat sab sa atong choir, ang Brothers of San Pedro Calungsod. Sa atong mga lectors o technical crew. Og labaw sa tanan, daghang salamat sa atong Mass Presider, Sir Reverend Father Celso Magbanwa Jr. Og alang itong gustong mutabang, aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Eucharistia, matag Domingo ilabi na alang sa mga masakiton. Palihog ipadala lang ang inyong donasyon sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong idiposito sa Security Bank ubo sa account name The Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Mga pahibalo, ang Paulines Media Center abli og anda mo alagad sa inyong mga kinahanglan. Og padayon gihapon natong giawhag ang mga katikista nga unta makabaton sila nining atong mga visual aids nga dako kayong ikatabang sa ilang pagtudlo sa katisismo. Mahimo sab kamo mo bisita sa atong website www.paulines.ph og Paulines eShop. Alang sa dugang kasayuran, ania ang among mga contact details. Og sa atong mga YouTube viewers, si Bawing ang inyong gibilin nga mga petisyon sa comment box, among giapil sa among mga pag-ampo. Hinaut unta nga ang Ginoo mag-uban kaninyo kanunay. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, o Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalina o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.